Saman. Asa man rin nadapit ng location nga imong giingon nga padiditanan. Kaganina ra man tani tuyok, naabot aning kag bagnutan, wala man gihapon nakita nga bukid dinha ang atong padiditan. Klaro. Stella ninyo. Ay, paano mo gud na diha oh. Naara din ha. Ganina ra Usaman muagto mo sa location na paliditan na napitin nindota o dili. Mato. Pero ganina ra tay tuyok. Kung daghan kay bagulbol. Lungan ni pagdali na dira. Daghang kag lamok. Ganina ra man sa Dudong Pawex nang ingon nga naa daw diha, nya hangtod karon wala. Ani. Kayan mga sarang na ta diri oh. Sigurado nga katultol ka aning lugar. Unsa naman ni diri? Ani, ayo. Ako aning area ako'y nagkabaluan eh. Kung kamoy una, ikaw una. Ako katuod niya. Ako na lang ko. 50 jud. Wala din ko diri na bakay man. Oh. Naala ta di ari kapita. Pahambog di are. Pastila dili man kay ni bakilid. Mas maayo pa tong amo ang ginapadyatan dito kay anak kayo, dulhog kayo. Yahawan pa gid to. Uy, Ginoo ko ninyo, uy. Kabalong, wa pa tanabot. Mana ta diri dapita. Dili pa mao, dili pa man kani bakilid. Sige. Gusto gyud ay mo gini padidita na napilting nindota gyud ay unang. Magsige mo bagulbol. Bantay lang ka sa muhaw niya ho. Basta Kasi dili. dito na lang kasakwan bi katong imuhang tower. Dito sa tower. Balo mo ko na pilting inita dito. Matubala na. Nakita mo ko dito. Pagdali na din ha. Pagdali na. Di sunod mo. Dudong Pawex. Grabe nang imong nanata diri ba? Medya oras na ta diri binaklay. Hantod karon wa gihapon. Wa gihapon kay mahatag namo nga tinuod nga location. Unsa naman tawo? Sige, ikaw ba ganina kasi bagulbol ba? Wa kay na nagbagulbol ang tulo. Unsa ba nang bagulbol? Nagbagulbol naman taon na. Hapit na ta. Dudong Pawex, dito pa ta sa tawo Bantay mo, na nagturon. bantay mo, surrender mo ron na ani ako ang location diri sa padiditanan ha. Grabe ba? Wa pa ta nagpadidit Unsa man? gikapoy nako. Usa man? Mudayon taon dili. Na naman ta diri dayon na kita. Ay puro Pawex. Sige magbagulbol ha. Mga classmates, hapit na gud ta maabot. Hapit na yung bigilang ay pinaklay. Asa na nadapit ang hapit. Balay sa nagtutukod. Ay, kaning balay, gitukod dere. Kanta ta hawil ni. Ay katatahawil. Tatahawil. Kinsa na? Hawak ka kay lala. Ni tara. Tara. Uya. Kakapoy. Uy. Ano ni Huno man kada Dudong Pawex unsa man gikapoy na ka. Oh, di ba? Oh. Mamalik na ta? Dili lang kita mo gikapoy siya pod. Siya nagpalig-alig. Utro pong gikapoy na. Mao na akong giingon sa inyo ha. Kung nito mo sa ko kaganina nga magpadidit tapit sa may tower. O di nakapadidit ang tata nakauli ang tata wata na hago-hago. Tama ka. Totoo man tanon. Stillan. Manguli lang tanin niyo. Tara. Manguli mo? Naala ta di ari. Tanawa daw ninyo daw. Hala! Bakilera oy! Makay nindot padiditan. Gatong patud kayo. Dili para sa atong dito sa Tower Maria Dapit ba kay perting inita. Tinuod. Unya, magreklamo pa mo. Na nakakita na mo sa area na perting nindota. Unya Maria, muuli pa ka. Kinsa may dili magbagulbul Dudong Pawex nga hapit man punta isa ka oras sige baklay-baklay. Mao jud. Unya, unsa pa may atong dugayan? Magpadinit na ta! Tara! Awa raw. Una-una pa si Maria.